Alright, for today's video, saksak sinagol ni, tanaw program niya, pangumpra dos merkado, hala, berada ni. Mas kang ilngiga. Muna diya karon maayo kayong panahon diya o gablublo pang kalangitan. So dapat prepare ta, tanaw, walang ganyan, pinapusing-pusit, tadang dapita, mukuha ta og jacket, unya atong iilis, atong kaugalingon, o siyempre, saon taman na. Kinanglan ta mangumpra kay taon sa merkado para makakaon taon taglabas nga og presko nga isda diha unsa pa na diha. Magmotor ang taron kay siyempre kalas kay gasolina og dili motor, so ari motor sa kay budget man ta diha. Igo ram sa palit og dito sa merkado, siyempre pusing-pusing tauna diha. Nya ako pamilyar mo diri lugaras ka, taga dire gimus Bohol mo ni dire bridge mo dire ay tanawa orange pa na pintalan kay siyempre taga mangambak diha tayan tirada na tong tulay diha. So tanawa na diha kaon sa taunag tempura, uy kapirting lamia gutom kay gaso-aso pa na So mo na diha mga presyo sa tong isda diha tag 350, tag 200. Hala, basta kay kaon basta kay isda di man na to makaon ng kwarta. Lahat ng palimpyuhan niya, tanawa ng uban niya mga pagkaon palit sa tagsaging kay muram tag unggoy dire. Lakaon tag saging. Nya uman tag pangumpra dia adto na pud sa tong next destination niya, tanaw tag programs to pagmangkon sa bataon ta support ta uy unsa gyud taon. Nata dress cultural ron, tanaw ta diha, wa kita kaabot kay sa nangumpra man ta kaabot. So nga ta diha, so tanatan-aw nandas mga bata daga duwa diha unsa pa na mga duwa nila. Labay. At least napakoy naabtan diha, at least gadudua pa. Kana mo na ilang mga ticket kunuhay kay siyempre claim pang bata. Siyempre ato lingawon nga mga bata diha na mga itsa-itsa diha. Mga buno-buno, lingaw si kay mga bata diha. Siyempre mga tigulang apil taon ka lingaw niya. Mo na ay taon nakuhag sa pagmangkon diha iyang price. Nya mo na diha na mga stall diha gusto kag mukaon nya late naman ta kayo so wa kita kakaon so borgo to sige bye.